Sila yung patong magkaon, pakaunta o manok. Guys, anong itong mana itong manok guys. Bisaya ni siya guys. Bisaya ni siya. So itong pakaon, ang itong pakaon guys is Integra 2. So, since 2 months na siya, so di kayo siya dagko guys. Kay Bisaya mong siya native. So pag sinabing native guys, lami ni siya sa sabaw, yelo. So kung gisagol din nito guys, asil kani sumpaan ni ampak, asil ni siya guys. Sa Bisaya ni siya mo ni ang basilan. So kung basilan yan yan kaya so mahadlok mo siya sa inahan guys. So yung inahan ato ni kuhaon ikon yan wala tay music ani guys, kaya di mo kubalo mo sama niya, di mo kubalo mo edit ani guys, edit ani mga video ba. So okay guys nana, so dili lang kay kani akong manok guys, daghan pa kay ko sa amuang balay, sa amuang lugar, sa amuang sa Kamanlangan, sa Kamlon. So ito na siyang paimnon ug kuan vitamins. So di ara ako siyang gihaladaan. Ang gamit nako kay ang Bitmin Pro. Ninot kini sa mga piso guys. Kusog kay mo inom, laski kay mga manok, mga atong mga piso. So ito na siyang itang diri guys. Sugi manginom ang ano. Shout out kay RG Abadis nga siya nag-recommend sa kuhaning Bitmin Pro para sa mga manok nga Bisaya. So salamat kayo. So ito ning kuhaning inahan guys, ito ning buhian, free range nito ni para makaon og mayo itong mga piso. So diyan ang sana babay balik diri. So diyan siya guys, ato i-separate na nato yang inahan. So diyan na sila.